guys, good morning. Ning time guys. Naghusay kus pa lang rin ni Alex kaya nagubot man guys. Siyang gitauran. Ang gubot niya guys nga taga, ako lang mo pong taod sa nylon guys, ni pait mig nylon. Kay nagubot niya ang panagat kagahapon o nga ang taga rapi among gitaod kay wa may lang ipalit ni pait nila mag nylon taga wa na lang pod unya mao lagi to kumoy gihapon kay kung dili na to ajum mo magsilang tagpalit wa tay kwarta mao na nga gidaginot gihapon namo ring iyahang panagat nga nagubot. Ako'y nangako ani guys kay si Bunso di pa man kaayo kamao aning mga ingon ani usamot niyang kagubot og sidya po'y magataod mo nang ako'y ga ajum jud aning yang panagat kay iya pud ikalawod guys kay tiaw ba po ning gasto ani og dili ka kamao manubo ang imong panagat mo na nga ako jud gakalingaw niini. Dili lalim guys kay human og panangtang og taga gipanaod. Sus. Mao lagi mangiyawat man jud ta guys kay wa man tay kwartang ipalit mao na nga ingon ani lang atong buhaton. Sakit lagi sa hawak ning magkalingaw ta og arrange og panagat guys ni tuhad sa ako guys oy kay nanakit na akong lubot lumingkod. Ani ara jud mi aning gawas mag-arrange og mga panagat guys kag ato mi sa sud sa balay aramang iganga. Kay paninga pag wa dili why electric pan so na mis gawas. Hasta nga kung anak guys at naapo iyang kamalig. Ana po siya maghusay sa iyang kamalig guys. Minyo na ni siya. Tuas kan lusang iyang panimalay pero og maadra lagi guys gikan sa buntag ngadto sa hapon ni argi siya pod ani kay magkalipog hikay sa iyang panagat. Mao po ni amo apong payag guys nga istambayanan pong managat mi. Ani mi maghusay ani mag-arrange tora mamambay guys to distansya ra gamay ara lagi iganga kay sinman manang kamalig mi ning gawas kay aron anhi mi ani magtapok magayog makina og mag-arrange og panagat. Kining mga tanaman ani guys mga bato ni di mo kadaog pagpadaprin ani guys ahon na lang gitungtungan og mga tanom kay ngilad man kay tan-aw ning sako nga gabuay ay ra di aw na pong gitam nagtanom. Si Mr. pod guys lain po iyang trabaho siya po gaghusay po sa lain na pong panagat siya na po ato makita guys isig kalikod laman mi ani bana og asawa kay mo naman jud niya among panginabuhi ang palangri. Ato makita guys ang ako mga utanon di mawa ang mga panakot guys kay ani man mi ani magtuwa mukawhat ramang ko sa tanglad napoy sibuyas ginagmay na iluy ani guys na mga kalabo para sa lamok kay dahan pug lamok aning kanipaan guys mao nang gibutangan po nako kalabo ang palibot ani guys hasta gud among bay adtong amo yung Pinoy-an na naapoy dahang kalabo. Ang akong anak ani guys gikan ni sa laod ni uli diri sa bye kay nagkuha na po sa iyang isda guys nilabay ra siya namo nagkuha na siya isda sa gabi iyang kuha og iyang ipuno sa iyang isda karong buntag mao ni siya guys naktak na gabi do suba daghan gabi guys nga magpatimbang sa iyang isda atong tan-aw no kung sa gulamag na 1 kilo nya pagkabuntag pun ampog 5 kilo mo ni si Alvin ako ang ikatulo man tingali ni nga bata ikatulo guys Hindi mo ta kay nung doon tungos kadaghan sa tong anak.
Panagat gihapon iyahang panginabuhian guys kay mamay nas Wow. iyang amahan. Wa may kursong nahuman. Nubo ra man pud og kahibalo guys. So mananagat yun ang tanan ako mga bata. Pero okay lang man pud guys kay dili man kay tanto sila lisod. Robert natin. Tugo na Robert. Ano dos? Robert ne? Para sa iyo na. Pag kita magbalik dyan, napakalagi kwarta. Ulis puti. Transmibir na. Pidoy. Ang lingkuranan ni mo. Okay. Oh. Di ari pa kay ilaw. Ang pagare. Gawe lubong. Yawi ni mo ton. Kita naman. Oh. Ako dahil bulinaw ko sa mga nakakabulinaw dahil Baw sa Riverside. nagat yan na ito. Ha? Wow. Akronidya. Oh. Sakayan, mabilin. Kinsa na may Wa. Nalagi ko trabaho, tayo duha ka kahon ahong husayon. Si Juan pa mo husay. Sara raman ka. Sila menagat. Ako di ko pamundang bala ko sama. Alvin kan? Kan. Lagi nozang na. Gusto kakarong buntag na. Kamu ra deng duha nanagat, Bert? Alvin og kuan? Alvin og si ikaw? Mauton magog timpo. Ha? Pila to nga? Small. Tunga pod. Tunga nga. Samin? Berto. Tunga big, tunga small. Na isuwa na. Ano midya? Uno media ko no. Punto. Ano midya pagi? Midya. Balik pa to Stonio Pin. Lagi. Asa man rin tag-gidapos at bilaran. Muna ko ni mo pen.
Thank you.